when I need you. You lift. Karon for today's video, another rides. We're going to Siargao! Another adventure. And another place to visit. Mga lugar nga wala na to damha, ga-exist. O kung wala pa ka nakaanhi diri tara, uban ta. At sabay nating saksihan ang kanindot sa atong kinaiyahan. Wow! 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 Ay, grabe! Woo! Ang nindong ang balibo! Woo! Yeah! So here it is. Grabe ka nice. So nanamisin ni sa mong liguan and then grabe ka nice. Tsada kaayo ang sapa. So alright, what is up? Nanami karon sa akong bago na ko nakita nga spot. So nakita na ko niya itong yung adlaw and ngayon ko nga balikan na mo ni. Kaya yung nakita gid murag tsada sa tambayan. And kilid sa pa. Oh, so muning Cagayan River. Kaya mo ni ang view dani kilid. Oh, di ba? Grabe ka nature, man. Oh. Aman ta dito ta. So ngita sa mig area, asa mi mo tambay, mo plastar. So pwede kang plastar dito, pwede po dani, pwede po diya, pwede po sa taas, pwede po dani. Pwede campingan dani, boss. Oh, kasi Nara ka dani gatambay. oh, magabi tama sa madto na pumuli ako. Pala sa gabi Mulakaw na ka. Wala ko na, may peaceful man dito. Dani? Muna ka camping dani. Daghan kayo mag-overnight ng gabi dito. Ito daw good to. Wala mo ang gapon uban maalauna nanguli na kay nagulan. Nagulan lagi. Woo! Ayos kayo, men. Sulit ang adlaw karon. Grabe gid ka nice, promise. Nice kayo ang lugar. Grabe ka nature kung nature lover ka. Wala, this is it. Murag balik-balikan ako ni nga spot. Balik-balikan ako ni nga area. Kaya si guys siya. Oh, sapa dito. Muning area dani. So luwag pa siya. Luwag pa siya, pwede pa daw. Pwede daw campingan dani. Una entrance fee, 20 ang parking. Pwede mong mag-camping diya, pwede po dani. So luwag gid siya. Padulong dito. So nice kay nga spot bay. Woo! Thank you Lord. Thank you for the spot nga imong gipakita sa ako. Ina mong nalaagan karon. Aman, plaster ta. Ang isa nalingaw na ako video. So nice. Let's go. So sit up sa itong mga gamit. Let's go. So sit up to siya doyan. Ato kabalo ba? Paling kamot. Makaduyan, gisakir. Sakit daw. Sige, iko na, testing lang. Alam ito na karon kay mo lagubo. Yan na oh. Kuan ngan i-plaster dan imong kuan. Katong tubangan. Oh, ayos. So na set up namong duyan. Ara. Isang TikTok. So nara mo set up dua ka bangko. So kamera dua. Wala ko anak kay dagan daw kay sa assignment. So wala na mo kuyuga. So muna mong balon. Ito minyag itlog o nay beefloaf. Yan nami saging. Dala mi og gluten. Siyempre power bank. Para kasog malubat kay wala kuryente. So may power bank. Abi ka nice ang view, man. Yeah, oh. Hey. Woo. Mura kag wala sa Cagayan de Oro. Yeah, let's go. Mingaw pa kay nagsayumi para makauna mix spot and para maka-vlog pud mi gamay.
Wala mong gituyo. So mingaw pa karon. Kami pa'y tao. So wala pa'y lain. Nasada karon kay tinaw ang sapa. Yeah. Woo. This man. Yeah. Woo. May mga isda. May mga isda gagmay. Yan kasi maklaro sa video. So siguro kabulo mo asa nga tulay. Eh, sa nice kay siya. Woo! Sulit ang adlaw karon. Yes, thank you Lord. Thank you. Woo! I can hear you breathing, feel you next to me. Heartbeats, all this silence, can't believe we kissed. Thinking it's time to shine, we may give it all I want is you. Honey, you're just so wild, I'm telling you now, I'm so in love with you. Just wanna be with you. Nami dani karon just simple bonding, simple date kami sa Paris. So dili kinahanglan og bungga kay nga lugar, bungga kay nga venue para to relax, enjoy, magbanding, mag-date. Nature is enough to be comfortable. Nature is enough for peace. Kung gusto ka og peace, gusto ka og wala sa stress, pawala sa problema, pa-refresh, nature ang gihatag sa Ginoo sa tua. So God give us nature para naatay masumbungan, naatay ma-relax og if nay something problema sa tua, sa tong kaugalingon, sa tong pamilya. So gihatag niyang nature para sa tua. For us para ma-enjoy nato, siguro makakonekta sa iyaha. But I don't know, lately I'm in love with nature. Wala ka balong ano, dili mo ko inani sa una, no, dili kay kuilig og laglaag og mga inani. But I don't know, yang gipakita sa kuha, yang ipa-feel sa kuha kung unsay pwede nga mahimo ang nature sa atong kinabuhi, sa atong life, kung unsa iyang matabang sa atoa. And nakita na ko na, which is I feel very peaceful pag nako sa mga inani nga lugar. Nature sa pa. Malimtan nako ang wala kung mga problema, kung mga pangunahuna, kung sa manggaling, kung naglibog ka sa imong buhaton, kung nakay anxiety. So just go to nature and just heal. That's it, man. So muna iyang gipakita sa kuha, iyang ipa-feel sa kuha. So kung dili nimo ni ma-appreciate kanang inani mga lugar, ibutang sa imong unahuna, appreciate every small things nga nasa imo. Kad sa una, pag anak nimo tud karon, walang wala ka. Pero kung imong tan-awon ang sa una ug karon, daghan na kag naabot, daghan na kag nakuha. You are blessed. Pero wala nimo na na-recognize, wala nimo na nabantayan. Kaya ang imong ibantayan ang imong mga gipangayo nga wala gihatag. Pero kung tan-awon nimo sa una ug karon, wala, layo na kay ka. We're blessed, we're so blessed. Tungod na saya. So learn to appreciate mga inani nga butang, maginagmay nga butang. Be grateful, taga-adlaw, be thankful nga nakamatata. So gitagan tanyag another chance. Another day is another opportunity. Busa wala tay right nga mingon nga wala tay pag-asa. As long as buhi ta, as long as iyatang gipukaw taga-adlaw, there's always another chance and another opportunity. Need lang gid nato mo tan-aw, need lang gid nato mo lihok og pangitaon kung unsay para sa atoa. Ba? That's it, man. Murag tas-tas na ang istorya. So na yung mga mansanitas. So like this, parani, di ba? So wala nimo na appreciate ng mansanitas, ipsagdaan ra, but gutumon ka, if ka nang naka sa bukid or lugar niya gutumon ka, ma-appreciate nimo ni. Kakaon ka, di pa sa gutom. Kini nga ginagmay nga butang nga wala nato nakita. So manong gingon nga, let's learn to appreciate small things. Just be simple and be happy. Yeah. Dili ka magbalipayon. Guys, kung dili nimo i-appreciate kung unsay nasa imo karon. Live your life today. Live kung unsay naa ka and enjoy your life. That's it, man. So ayaw kayo i-pressure imong kaugalingon kung nakay gusto abuton. Just enjoy the process. Just enjoy your life. Ang tud makabot nimo na kay wala ta kabalo kung makabot ba nato na o dili. Tas gi-pressure nimo imong kaugalingon, gi-stress nimo imong kaugalingon, unya wala din nimo naabot. So wala ka nang enjoy, wala ka nang lingaw. So kung nakay gusto abuton, just trust the process, just enjoy the process. I-enjoy lang, ilingaw-lingaw lang, ayaw kay i-pressure, ayaw kay i-stress. Yes, urgency. Yes, magdali ta. Pero don't pressure yourself, don't stress yourself, just enjoy
every moment in our life. Yeah, that's it. Woo! Thank you Lord for this area, for this spot. Yeah! Woo! Kanyabot na mong mga kauban. Kita sa ko kahoy kay mura gamay ra among butane na tong butter. Ay nara oh. Sada ka magluto? I'm sick. Siga pa gido agi gipakuan gyud ta. So maghaling mi kay mura gamay ra among butane. Patang problema namo ni karon kay basa ang kahoy kay nagulan gabi. So basa mo nang ako ang kahoy. Tato mo siga ba ni karon? Si Boss Mike na bahala dia. Boss Mike. Ito ang itlog. At tinapa. Mayatog. Pinya. Ay, pinya. Wow. Kanya ito yung naog. Na mayatog, na pinya, na itlog, na tinapa. Napay nabili ang dani nga kuan guys. So, may saging nabili. Ito ning kwaon. Limpyo mangguro ni. Limpyo mangguro ni ba? Saging. Ha? Saging. Isa niya ganang taniyon niya. Apa dito? Like to ski, girl from Paris, down to earth, queen of mountain breeze. She took a trip. So sa wakas tisiga ra gid siya. Pura sigang kahoy. Kan mo basa kay gikap mo basa siya. Plastic naman ng nisiga. Siga. Wala pa gid ni siga kay basa ang kahoy kay nagulan gabi kusog. She's a pro, this girl is getting out of control. Wala, Jesus. Yeah. Ako gibalin dito kay dagan kay init ka ba? Kaya na punta oy. Pwede ko niya, pwede niya. Sigari dili salad. Tura ang bate mo kauban sa kutsilyo. Feathers in my hair and braids around my waist. I'm almost a bird. These mountain views and pink sunsets got me shedding skin. Ooh, ooh, we all strive to be more. We all long for viva la vida. Around the corner I'll meet ya, a bit lighter and freer. I'm so happy to see ya. So mga on jami among sudan ara. Hinulog nga hotdog. Hotdog nga gikan sa yuta. Wala, Jesus. Beef loaf. Let's eat. A joyful feeling. I think I'm gonna stay here. Okay, wala bato-bato. Alay bato. Sun. Ooh, ooh, Naluto na tong saging. Oh, yeah. Ang isugba. Isda ayo. Sarap. Nainay ka na noon. Bis kayo mag chill lang man, nainay ka na noon. Palitan ng isda o karni. So dagan na tao. So inaani ka nice ang view, dani nga lugar. Chill lang, chill. you're like an early morning breeze. Your soft red lips and gentle tears. You Muling must lakaw nga wala sa plano. So na kayo pagkaon. Ulo, nakoy manok. Nakita mo? Ha? Yes, good. Dagan na nang ipagkaon is. Ang plano is amoy ba alas sa tama mga son siya din ta baleta man dito. Kaya dagan na nang ipagkaon na. navigate. But when I need you, you lift me up till we levitate. You're mesmerizing, hypnotizing. My eyes are set.
young romance. And under blue skies with an open glass, we head over heels, filled with dreams. Come all, everything, just when I need you, you set sail and navigate.